Hello, hello, good morning. Good morning sa tanan ninyo diha sa ako mga viewers ng mga gapahon o gwapohon. O sa mga malulumoy kasing-kasing good morning yung tanan sa Still Visayas, Mindanao. So mga guys, today is May 22. Ang atong previous result is 2 PM 779. 778 man nina ako yung nauna sa minun. 778, 5 PM 239, 9 PM 236. So ang code 680, ang code sa 236682. Kung ganahan mo kuha diri sa code, kuha lang sad mo. Kay sa tinud-an na lang gid kung original gitang sugarol arintas code mo kuan jud. So mao to mga guys, so kining numero hagid mga guys nakaigo na rambol ako ana diha. Kanang numero ha og kani rambol. Unya istorya na ko nyo di indapita ha. Pwede man reviewon ninyo ako ang video gahapon kung unsa jud. Kay di magud ko makapalo up sa daog nga akong number kay kinilaging wa asag ko pa allowed pud ni YouTube. Sit ha. So congrats na kadaog sa panganan nila kinumber. Kaya gihatag dyan na nako. Panghatag dyan na nako numero ha. Ako dyan ang yakitan. 579 256 9 974. Mauning sit iha. Sit na to oh. Akong ihangad kay nasa irabay usahay pud na medyo may edad na tauban niya. Ang uban medyo may edad na niya. Maglisod sa taon niya. Kanang kabalo ko usahay na abi ay mga edadaran sa taon nga mamustayan ni sortis. Maglisod pananaw pud taon. Sumo na kung kuanon jud dagkuon sa nako kay para maila jud nila. Ara na sa sit B. Sit B. Ibawan nyo mga guys, Domingo ugma. Kanang Domingo, doon ay mamalik number ana. Kung dili man gani ugma, mag-agkuan ang 69 o basin mo gawa sa ugma 169 ana. Nay mo balik jud na ugma. Pero tanawan nyo mga guys sa sit biha diri mo mukuha kuan. Dito mo sa sit A sa STL. Dito mo sa sit A kuha sa STL. Sit A. Sorry sa ta sa sit C. Sit C na sa ta. Sana man kay giduka naman sa gugo mga guys diri alauna na ya sabon sa Pilipinas. Tigo kuha na kayong oras. Umaga na. Ya. Giduka na kay kubagikan taon ko nag part time nang yawat kay muli ay biya ko taon sa ang mga 3D dire mo ko sa sit C ha. 3D ha. Kung namoy bit nga number sa B or sa E, sa sit B or sa C, sa A, kung namoy bit nga number 3D, okay sad. Pero ang akong kaistorya ninyo mas kung muhatag ko yung clue nga diha mo kuha, dili mo kuha sa 3D o C pang 5 PM. Diha mo kuha ha. Sorry na to sa ta special. Di lang ta sa ta mag-istorya ha. Kay kanang kabalo na baya mo sa sitwasyon nako karon. Di gani ko ka-live kay tungod ning gipalo ta.
Ari mo kuha sa Uldro, focus mo sa Uldro. Special. Kini duha ra may number ani gud. Duha ra mo gina special ako. Focus mo dinhi Uldro. Okay, kay ugma na mo balik number. Kung kinsay dunay mga copy sa mga copy sa nagasulat sa unsay ni gawas sa si Manaog last week, i-recap ninyo. Kinay mo gawas. Ang kanang nagdagawas kay hatag og sample ha. Kuan. Ugma dunay dose ang lubot. Murag nasto nga ang dose. Ara sa tas mintin. Na murag nasa tunga. Nya. Magdala sa og size. Ugma tanawan niyo sa mintin 3 days. Tanawan niyo sa kwan sa mga recap, mga ninggawas na ba. Kining mintin ako ang special is mintin og special Uldro is duha-duha ra ginang number. Pero kanang sit B, sit C, upat-upat na siya number kan duha na depensa manggod. Mao ni ha. Nakita ba to ninyong sit C kanina? Akong gikon, ipakita na ko usab eh. Murang mintin ha. Focus mo sa mintin o sa special. Uldro. So, ang special, akong balikon kay murag iskumpiyado ko. Baga mo kakita. Special Uldro. Murag mo kakita siguro. Okay. Una ha. Focus mo sa Uldro. Special og sa mintin kung 3D. Kanya kung sa STL, kuha mo dito sa letter B or letters E. E na lang. Ang E is dito mo sa letter E. Dito mo sa letter E. Kaya ang B manggod eskalera na isikit-sikit 557 226. Wala may eskalera ugma kay ngano Domingo ba mubalik number magdala og 2 sa tunga. Ano na daw niyo mga guys? 2 sa tunga 7 or di 7 size sa lubot. 7 or size sa lubot. Wala mong ginahibaw ani kung unsay magkawas. Good mo nang wata kabalog unsay. Disclaimer lang, wala nakakaalam sa number, talaga nga ang lalabas. Yung Tagalog naman to eh. Nahirapan na sa kalisod. So time, ako ipakita niyo. Ha? Ang nigawas kanina sa naigo ko. Delikado ko maigo. Time 2 p.m. Gahapon. Time 2 p.m. gahapon, congrats sa 3D. Sa 3D. Sa 239. Congrats sa kadaog. Kibalo ko na ini daog yun. Kaya nakita na ko sa kuang studio nga. Na ini message nga. Murag lipay kay yung message ba? Nalipay kay siya ba? Nas ni siya sa 23, ang 239 naasa sa sit E. Bisag hilngon pa ninyo. Naasa akong sit E. Okay mga guys, congrats ha. So, napagay ko i-congrats kay nidaog ba akong kuan sa ay 2 p.m. man ni siya 2 p.m. o 2 p.m. lagi. So, ari na po ko sa Di 2 p.m. di ay 2 p.m. 239 sa sit E lagi, sit E. Congrats na kadaog ya. Sit E. Sa sit E na nako nigawas. Okay, sa vlog na ko gahapon sa pizza 21. So, dili na puta sa May 21 na vlog na ko kahapon.
2022. Congrats. Naka 2 hits, 3 hits ko. Naka 3 hits day. Wala lang ko kapalo up kay sa na naman tay pukusang trabaho. Sa itong rasa sa 9 p.m. 9 p.m. ha. Sa 236. Naa siya sa sit A. Nasa sa sit A. Congrats. Sa kuan sa balik ko na kong usaha, Ano ni taas na kong video gid. Sa diri sa 2 p.m. sa akong vlog sa sit E. Puros de si sit E di ay. Nasa sit E siya, sit E, puro sit E ang nigawas. So sa 239 na unsa ba ron nambira no nga 236239 gibalir mo pud ang nain pud nabuhi. Oh my gosh, kung hibawaan pala no pertiging dauga. Diba mata kay bago sa gaog. So congrats niyo din ha ang sa nakadaog. Congrats, lalo pas congrats sa akong lucky number. Tapos congrats sa time sa Pinas 8 p.m. 089 sit C STL. Kung 0 sa STL ni siya. STL. Sa STL nasa siya sa sit C. Mo nang gikuan na akong sit B pero di maglibog ang mga tao. Congrats na nakadaog ana ha. Congrats. Lalo pas nakatagaan ako sa kuan lucky number. So karong adlaw 1 2 3. Karong adlaw naka 3 hits ko. Kung kinsa may nakakita sa akong vlog. Kung nakakuha mo sa number, congrats na lang kung nakakuha. So daghang salamat niyo mga guys, manghinaot ko nga masolbad na ako problema, mapadalhan ko kuan lolo nga ni YouTube nga ma-okay na. So mag-live ko. Sa tinuod lang gimingaw bitaw ko ni joking, katawa buhak-hak. So daghang salamat niyo tanan ha sa suporta sa akong YouTube, bisan sa akong channel, bisan ginagmayrang views, okay ra eh. Yeah. Dini na takuto kay ni taas ng video nga guys ha, mga kapobre. Nya mo kita-kita niya tapuhon kung unsa mga tan paminaw sa ako ni si Manaha kung ma-okay na ba ko maka-live ha. Nya salamat sa inyong tanan, enjoy mo. Basta mo to yung kuha mo dito sa STL, kuha mo sa sit B. Tapos kuha mo dito sa special o sa maintain dito mo kuha sa all draw trade ha. Nya pagkuha mo dito sa sit E man siguro to, murag sit E ang kuan. Tanaw sa nako bi. Kaya na maiskilira mo guna sit B good at tumukuha sa sit E. Sit E sa steel ha. Nya mo lagi to. Basta ayaw mo kalimut tipan na ako'y tip ninyo. Basta ayaw mo kalimut. Ako na ihatag nimo 325 168 mo na kining 168 wag gini nako pabiyai gid kay bugawas jud na ko na na. So dinhi lang ta ko tubigan salamat ayo mo ug daghang salamat sa inyong mga pagsuportar. Salamat.